ato tangkuan katuna. Asa ta ron sa Mangkibits. abot ng gibis. Magakobra taog. Tupad. Sweldo. Pila inyong 2 taon? 500 kapit. Pila 2 taon ninyo? 500 kapit. Tarong ba? Pila? Ambak. O kabalungan. Pila to ka adlaw? Pulo. Polo. Tagpila may adlaw to, tos kwinta. Mara 500 ka pa. Ang inyo ang sweldo tag murag 4,000 lagi madawat kapin imong sweldo. 4-5 ragay. 4-5. Pila imong utang imnon saka Mio? Apat lagi nilibot na. 7,000. Saka Pedro. Naludo ulo pa ito kamiyak po. Di maglagyo. Di maglagyo. Katong bulad. Per 50. Sa ato pa muhurot na mga 2,500. 2,500. Kurang Sa, sangit ka. dayong unya pag uli, amani udto pa man ta, gasto po kag mga 500. Wala na ibilid. Ulo pa, palit magagiskabog ni chun man gina. Wala na Dayong Kamu naman na yung may kaon. mo plate ka na og 1,000. Tapal pa. Tapal, unya pag uli, mangutang na lang po gay. Dili siya naman ako bayaran tong akong ilim noon, ay harag sunod tupad. Bahaya. Kay Wala ito pa dron. dili, inon naman ni mo sa eleksyon naman po, kaya mo kayo daw. Lagi pa mayo. Ha? Lagi Oh, pa mayo. hindi karon pag uli magsugod ka magsugod og ginahinan na puno pang Sikas na. mabayaran na imong utang ron, mabayaran na imong utang. Dalag ID noy. ID. Dani mo ng ID? Nabasak, nagisi. Agkatong sa imong voters ba? Agkatong imo ang kon. National ID. Nabihari. Patanawan ako. Sibuk kaka. Nabasak na. Mana yung kauban no, si Nonoy. Mana yung kauban Nonoy. Kini si Nonoy maglangit. Kani? Kana. Kano sa amin nakagawas na? Ha? Kano sa amin nakagawas na? Sulod. Yung katawa ni. So, ano katapan mo mawal? Alauna kami pa. Sayo gikan kay dagan pa ko kapiton. Parang na-drag pa. Mangampanya pa kunoy. Mo diskurso pa man ko daan dito ay ta maghatag ng sweldo. Kabot-bot. Ha? Kabot-bot kaya. Sayo kay sinunoy. Alas 5 pa sinunoy dito na sa balay, gainis na daan. Wala biya. Kire, isa. Kire, Pero nakatubil na daag ka butilya. Botilya din. Ato sabay. Kanya, pag uli, nay, mabayaran na imong mga utang ilim noon, ay impas na. Dayon, wa na kay kwarta ka palit, mangutang na pugkain na nga. Bayaran naman yung eleksyon noon. Ayo.